Patay ang usa ka barangay kagawad sa Cagayan de Oro City human nga gituhuang giatake sa kasing-kasing atol siyang pag-perform sa liga ng mga barangay night. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa live stream broadcast sa City Information Office sa Cagayan de Oro City atol sa liga ng mga barangay night sa Rio de Oro Boulevard sa Cagayan de Oro City adlong Sabado, makita pa nga malipayong nag-perform sa ilang dance presentation ang contingent sa Barangay Puntod, Cagayan de Oro City. Pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa ilang performance, kamatikdan ang usa ka performer sa likod nga bahin nga daw mihunong ug kalit nga natumba ang maong lalaki si Barangay Puntod Kagawad Tyler Sia. Daghan jud kay mi ang nakurat nga inana nga namatay siya motong daghan jud kaayo nakakuan nakahilak nga mura dili katuan kay wala mo gud siya nagkuan good nagluya. Gisulayan pa sa mga personay sa CDRRMD pag-revive si Kagawad Sia ug nadala pa kini sa Northern Mindanao Medical Center apan gideklara kining patay sa mga doktor. Gituuhang atake sa kasing-kasing ang hinungdan sa pagkamatay ni Kagawad Sia. Mura ra gyapon mi og igsuon. Kay og unsay amo ang mga problema or unsay mong kan jali man gud kay siya mo kuan siya sa mo aba. Kung unsa po yung mga problema, unsay mong mga kinanglanon sa kuan, maduulan po namo siya. Gikatakdang ipahiluna ang patayng lawas sa mga opisyal alauna sa hapon adlong Biyernes sa usa ka Chinese cemetery sa Upper Carmen. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.